Sugod sa Marso 1, 2022, istrikto nang iimplementar sa mga personahe sa City Transport and Traffic Management Office ang PUVID sa mga driver o operator isip pagsunod sa mandato sa Comprehensive Transport and Traffic Code of Davao City ubos sa City Ordinance Number 0334-12 Series of 2012. Gihatagan og higayon sa CTTMO ang tanang driver-operator nga makarenew sa ilang PUVID hangtod sa Pebrero 28, 2022. Sumala sa CTTMO, sugod sab sa Marso 1, isyuhan na og citation ticket ang mga driver nga maharang nga wala na makarenew sa ilang PUVID. Busa, pahimangno sa CTTMO nga iproseso na ang PUVID sanglit. Walay pulos ang paggamit sa expired nga PUVID. Usa ka bulan pa una ang gihatag nga deadline sa mga driver o operator aron i-renew ang ilang gikuptan nga mga PUVID. Busa, naniguro ng daan ang taxi driver nga si Romel Ivasco og PUJ driver nga si Geoffrey Kianson nga i-renew na og sayo ang ilang PUVID aron dili maalanganin sa panahon. Balaod man gina sa atong Davao. O tayo mahimo na kay kung di po tamo tuman dakpon man ta. Wala may problema kay taas-taas man pong higayon ang gihatag. So, kana lang uban driver siguro busy pod. Di po nato may kuan silang kuan ilang kuan. Pero okay naman kay taas-taas pa man pong higayon. Sa pag-renew sa PUVID, kinahanglang dalhon sa driver ang certification sa operator, ORCR sa sakyanan, photocopy sa franchise nga dunay 3 ka pirma, photocopy sa operator's ID nga dunay 3 sab ka pirma sa operator, driver's license ingon man ang contact number sa mo-renew sa PUVID. Atol sa renewal, stricto sab nga gipatuman ang minimum public health protocols sulod sa CTTMO compound sama sa pagsulod og face mask ug social distancing aron malikayan nga mataptan sa COVID-19. Abli ang opisina sa CTTMO sugod alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon, Lunes hangtod Biyernes. Giawhag usab sila nga magdala og vaccination card ingon man ang ilang DQR code ID. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe!